Maayong adlaw sa tanan. Ako magpasalamat nga gihatagan ko og gigayon nga makapahayag karon. Gusto nako i-share gamay mga kasinatian bahin sa akong trabaho isip manicurista. Labi na sa pedicure. Dili lalim ang pagserbisyo og pedicure. Sa tan-aw sa uban, mura lang og sayon, lingkod lang, limpyo og kuko, then human na. Pero sa tinuod, taas nga oras ang ginagahin. Nagkurog ang tuhod og kasagaran puwerteng sakita sa likod ug abaga. Karon pa lang gani mura maputol ang akong hawak sa kakapoy. Kada kliyente lahi-lahi o kondisyon sa tiil, na ay delicate, na ay sensitibo, na ay grabe kalisod limpyuhan. Pero bisan pa man sa kakapoy, kinahanglan gihapon nga mag-smile, magpakita og respeto og siguraduhon nga malipay ang customer. Kay mauman ni ang akong panginabuhian ug kalipay ang makahatag og nindot nga serbisyo. Usahay makapangutana ko sa akong kaugalingon ngano bitawng kini akong gipili. Pero matag human sa usa ka pedicure nga makakita ka og pasalamat sa mata sa customer, mawala tanan kakapoy. Makaingon ko sulit ra gihapon. Busa dako na kong respeto sa tanang manicurista, pedicurista ug tanan nga nagtrabaho gamit ilang kamot ug kasing-kasing. Dili sayon pero dignified nga trabaho. Daghang salamat ug hinaot magpadayon ang atong paningkamot sa kalimpyo, kaanyag ug kumpiyansa sa matag customer nga atong giatiman. Salamat kaayo.